Good morning, good morning. Ato update ko man ang barangay Ipil mga kaigsunan, mga Surigao noon sa ato mga viewers, sa ato mga followers ko man no. Muni ko man update sa Ipil mga kaigsunan, dagko na bayod dire na area mga kagusok. Kay gumikan sa ato bagyo ko man mga Surigao noon, mga followers, mo na makita nato dire na area dagko na bayod. Mga kaigsunan, mga Facebook, ang dire na area mga kaigsunan dire sa atong tubangan, mga gawin mga dagko gikan sa pagi ka sa bukid mo na makita man mga kaigsunan no. Mo yan salin sa bagyo. O nang dire puno ay mga kahoy mga kagusok mga Surigao no kuman. Pangkahoy naman sa mga katawan dire sa barangay Ipil. Mo na la pagsugdod nila kuman makagusok no. Mo dan lipay gyapon sila gikan sa bukid na kahoy. Dako gapong katabang sa mga katawan sa barangay Ipil kay pangsugdod naman nila na. Pasko man si Kuya nagkuha ng kahoy sa ginasako. Gikan na sa dagat mga kaigsunan, mga Surigao noon, mga followers nato mo niya. Update na to kuman kaigsunan sa atong adlaw na Domingo. Makita kayo nato kasagaran. Mingaw-mingaw din na area way mga liguay. Kung ikaw taga Surigao, kung maligong ka, kaya nimo na ang dagat. Yan mga Surigao noon, daghang salamat para daw na adlaw. Update ni Kagusok. Para daw